So, may gana na ato dire mo na ang atong segments kapihan sa TIA karong hapuna. Atong duyong sa UP Festival, ako kay natong kalipay na atong ikan uban dire ang mismo nga presidente, vice-presidente o mga opisyalis sa Bohol, saan nagbuga? Bohol UP Growers Association, no? Ang natural, ang atong mga kauban karon mga higala na dire si Sir Esmeraldo Maligsa. Siya mo yung presidente sa Buga karon, no? Unya ang kanhi presidente sa Buga sa kapitanan ni Sharon sa Padol, Corelia, no? Si Sir Silencio Maligsa. Unya uban po niya mahingala, usa ka grower, no? Dako kay ni siya mo kinalakaan kuno og ubihan dire sa Timog Bohol. Taga kuan ni siya, taga Carmen, pero taga Villaflor Carmen, pero Villaflor no? Pero taga ayan kagikan, taga Luod, kay klaro ni ka Pomor. Taga Luod. Okay. So, mo ni mahigala ato kunahon ni og dissect ato kunong pisa-pisahon gid aron suwaya nato sabot og nganong hantod karon igot ani ato solusyon, ato problema. Okay, unahon nato si Sir Kining Sir Esmeraldo, ang gaya, basta? Ondoy. Sir Ondoy, okay. Ondoy Esmeraldo. Unsa may tanaw ni mo gyud karon labi na gyud nagdaka sa kuan, nagdaka sa buga nga kuan. Unsa jud tanaw ni mo ngano man nga di pa man jud ta maka-produce ug ingon kadaghan sa ubi sigon sa ato gitanaw nga ug dapat makaabot na tanani kadaghan na karong mga panahon na. Mayo palis kanatong tanan no, labi na sa membro sa Bohol UP Growers Association. Okay. Maraming tanan. Usa ini nga murag ang tan-aw nga minus nga ang production sa UP kay gakadiyo ang mananumay kay kini atong mga batan-on karon nahilig na sa labi na cellphone nga niya murag i-scratch nila ang pagpanguma pero mao ba yan atong main nga trabaho kay ug mo ning pagpanguma patay tang tanan. Wala nga sa pagkakaroon 50 pataas ang nangnanong ug ube mo yung mong natanawan Sigon sa inyong organization, no? Oo. Nya anay mong membro bago karon sa San Isidro nga 26 pero bago pang hinsot. Mo na kinabataan. Kasunod ana 30 siguro kapin taga Dimiyaw. Nya katanong ni siya ube daghan pero wa ka display sa among buga kay damo may lain ka tanong ko sa Dimiyaw sira man mo nang hintugot lang ko nga adto i-display sa silpatan sa Dimiyaw. Mana ang tanaw gyud kuwang pagud mi og production kay ang among abot sa ube dili man good kay amo namang pagbalingong pinansyal ilan nami unta na suporta na motabang o para sa pagpanuho bitaw sa aron gawas na mga ube-tubers kay naana ang gobyerno. Naman kayo. Karon panahon na sa atong nangagi daghan pong gamahay kay kanang napoy kinanong nga ube mahiuli ini ube festival. Pero karon iba-ibak na. Ya, naragoy mo na kuminto gamay pero ang problema karon kay kuwang patud ag mananumay. Muna ang among organisasyon karon ga-propose mi og kanang maghimo may demo farm adto sa Corelia. Matod pa nila tabangan man kuno may di pa pud ka siguro kay istorya pa man. Nya pa sa lugar og istorya ng mga kauban kay ron. Okay. Sige. Mas pito po sila kay di pa mo hulugay nga na tanang na opiso na presidente ani. Okay. Sila una man pud sila no. Sige. Mangod Okay. Kani kay klaro magbuwang gud magbuwang gud magbuwang Silencio. Unsa ang gano sa? Dudong po dito. Dudong po si Ondoy ug Dudong. Dudong. Yes sir. Unsa may tanaw nimo? Sa akong tanaw po sa industriya sa atong ube. Ang usa sa ako ang nakita isip po nga magsasakang scientista po sa among lungsod. Ako may natudtog nga magsasakang scientista o MS. Ya nakikidokit may parte ining tanong nga ube. Unya una na kong nakita ang usa sa problema kini ko atong ube. Murag motorog ni sila dili bisan
bisan kanu sa dili Oo. all season siya nga mao nga usa sa problema ko sa mga mag-uuma nga wa mo gambol kayo ini tungod kay may mahidungan magud siya sa tintan season ko sa umay unya madungan siya mo na nga dili kayo maka-focus ko sa ube ang mga mag-uuma kay taas mo po ni siya edad kay kuno na to sa 8 ka buwan man ni siya mo na nga ato sila sa rice mo gambol Mas bubol, no? dapat unta nga diha naman ta toy mga pagtuon sa una sa dayka nga atong outrohon lagi ang Cycle. paturok sa Ah. cycle sa pagpaturok sa ube mo wa bol kung say resulta to napigyo to unsa ya diha na poy tissue culture murag wa gyapon ang epekto sa amuang pa sa Dili gyud culture. kayo. Kay mas bakuan man siya sa sakit kaysa labi na gyud ang kinampay sakiton man gyud ang kinampay ang tissue culture kay di man gud siya itanong nimo ang tissue mo kung pa man nagbalik duha ka planteng usa pa nimo makuha gyud ang insakto nga pa sa Natutup ka. mo na nga matakdan na siya sa sakit mo na nga Iabot kita. napilyo ang maong tissue culture. Okay. Kanya karon ang usapon sa kuan dinhi ato ang kuan ato sa gobyerno kita nato nga labi na dun sa kanang may kadasa kanang pagbaligya sa ato ang abot nga ube nga makontrol unta ang kaning gawas nga presyo ba kanang may murag walk-in nga mga buyer nga mukalit lang na sila ko ang mukalit og saka ang ilang Okay. kuan, ang ilang price mutaas kontra sa gidiman. Dati wa man na makontrol sa gobyerno mo na karon lang nga ang OB karon sa sa atong merkado sa gawas sa OB festival tagnoy libinta 110 ang kilo sa ganampay niya ato ga sintara mo na nga naon tayo mahimo ang ato so ang panagam At least makontrol siya. makontrol Level na. Oo, Level na. naon tayo suggested retail price sa price nang amount from Okay. Oo, kaya di mo po na actually kay basta ka ng fruit crops, no? Ilan na, di ba, sa DTI. Nako sa way kadugan ning among membro sa Okay. board for the moment Okay. ay pinakadako ube. Sige. Sir Romulo Kapomor, mangigala, sunod ng tingog magdumog, taga Carmen o taga Loon. Yes, Sir Romulo. Sir, ang gano'n, sir? Molo sir. Romulo. Mayroon mayong hapon sir. Labi na to tanang mga bulano ng paminaw karon na kurasa dia meterista PIE. Kanya sumasa nung gimana sir na tinota ko na ako natanong karon sa ubi na karon pang aking tutsin saba. Pero wag natatututi sa ayaw kay kayunan nila na morao pilyo o 1/4 to hectare sir pero ang gabi na harvest ka bay pero di ra ka ulit sa pagkasto sa semilya ay masabi mo lagi nga wata to tutis kay kayon kay di matanan panahon nga to agad Yes. nakakan mata sa desisyon sa to kagamanan sa to pagpanguma kanya bisan na inana nga dunay mga ginagmay kakuya sa pagpapananon karon ko gyapon gitasik mga katawhan kay doon naman ko yung mga sapos kamen sir na mga 20 ka growers. Pero makita dito atong buot dito nga daghan ang tasa polio nga mong i-display dito kay itapot-tapuhan man to sa mga mananumay mo dito. Nya murag na discourage kanito mo pa kay murag wa pa to mga halit mo pa o mahulog pa lagi no. Pero amo na kisalikan isip mo mga official sa buga. Amo na pasaligan kay kimsalan no kung sa taga ko na to taga agriculture. Nya ug na ko noy di mahalit paliton gyud ko na. Amo na po itong ilauman na basin po ito madayon ito may nagisaan na ito sa labi na sa mga makuha no? Kanya sa pangutanan ni mo nga murag Ganun po lang po yan. nga nang wak kita mo Pagkahinay ito doon. ang ako po na-expressa na nga kay tahan mo kung manananong sa bata pa ko kay katumahong amahan mananoman dito ko bilang sa lubot kansabit mga lubot yan na mas kami ngayon ang bagay na kay kaning OB kasaro ka itanong sa tubig bisa pila ka tulinada ng OB marabis karon at mga buwan na
Nagoy limita na nga malawag yun na siya, okay na to, gamiton. Mga nga Labi ka pasaman. Oo. Kanya ma-preserve na o ato na pinagi sa kon bitaw ato ka pauliron. Nya wa matay mga makinarias magamit na nga mahatag sa mga maguma no kasi maguma. Kanya mo na nga banikamo to mga maguma nga mahalin ang open nga maharvest ang mga bola kay di man ang mga ato tugay. Kay kuto pro man ang mga bola sa pinatasan sa pro mo kutos kita siya sir. Ano nga, banikamo na kami pong maguma magpili na po kayo. Itanong na mo ang mga sunod na titanong. Kira-tanong na po sa mga mahimong itanong. Nasipit mo na mo na sir. Koto para sa mga makaya kay party financing. Igo-igo naman doon ang among magkuhan. Ang among yun ihandle kita sa pagkakamanan sir para sa agrikultura na pupusan sa bukol ang yung pagpananaw nato sa ubi nga. Kato mga kagmay mag-uuma sa ubi, tagaan doon nato pagtagad nga. Maagat na to para makaparaghan sa tawang produkto sa ubi. O, salamat po mga hapon. Labi na sa katong taga-Carmino nga ako nga sako, ako nga nyo nga manikabot lang yapon ta sa wapatay din ako tabang sa gobyerno. Sige. Na-issue nga na pagawas karon kining ubing kining pagkasisonal niya, no? Tingtanong dyan, magsugod, magtanong tag mga April, Mayo, no? April, May, June, niya. Wala mo, harvest ng December. Kung di mong tanawon po na ang panahon na mga panahon na gikan sa tiinig, paingon na sa tigbugnaw. So, posible nga mo na panahon po na tiubi, o gato ng balihon, sigurado ito ang probability ka maayo kayo, ang iyuta ni mong galata, kaning kakon mo na ubi, ayun, di ba? So, madaon man. So, di na pwedeng tinguan mo tanong, gawas o magamak tingnan nito o gato artificial ubihan, hindi mabasa ay siya, kaya makontrol na ito ng ilaw. Nga, ikaduha, kining sakto itong ingon nga maningkamot yun, mauna yung usas mga rason nga igala nga ako gahimo kong research ko na ning ubi. Usas mga rason nga nahimo to nga paagi na to nga kanang ubi nga mahagbong yung taon hagka no niya kaning bata mo yung lutusod, bata na ang ubi, padaw ang bata mo yung lutusod, ang ubi mo yung hagka kay kining ubi sa una, sa pagdaghan ani kuan po, tinga po ang mga katsila, kanong nga naing ubi diri nga wa man sa ila. So ila po nang gidagan to sa Spain. Ang problema ani karon ang pagbitbit ani ubi gikan sa umahan, gikan sa ubihan, padung to sa mga barko. Unya, gikan sa barko, pupundo mo na maunong kubuhan, lawig nila padung dito sa Spain. So panaglitan ka ng imong ubi nga gida, kung naing gamay nga bunog ka na, inikabos Spain, wala, daot na dyan na. Siya, mo na niya kay lalima kay di agwanta ni mo bitbit na gunong kabuhan pagabot ito wadyan mo mandiay pa ito masumo ito mga katsida o maoy i-offer ni mo katong ubi nga bukbukon puspusan po ka mga katsida kaya di man magamit so mo ito nga malikaw mo ito mga partner nga ilang ubi nga i-offer katong yung white tatsa kaya pag-arso pa na buak patay okay